taman, ang nalulubog sa kalibutan. Kanina dako gini gihatag kay gisayawan. Ug ka gisayawan kanya ka pa itong dok. Napa kanay tao dre sa? Naali tao, posible po noon. Mingaw man. Gali, mingaw ito. Lagi ni. Ready na kay ko. Ready na yo. May tao man. Pero, atang. Saan maglalagay? Nga kami di nakatubang pasukan. Padaon, pagalitan. Ay na taman, ang nalulubog sa kalibutan. Kanina dako gini gihatag kay gisayawan. Ug ka gisayawan kanya ka pa itong dok. Nalang ka tayo na galay na. Man. Para unsa day na inyo ang artist sa Pasko day? Para lagi sa amo kasi para tini puno ba kay Puno ay. Wa man din may ikaw na since give ba mahal kayo. mo nagsabot mi nga manay guni kay mapunan na mo kwarta. Party day mo. Oh. Kay dako guni kay ano mo. Yang takot-takot mong party nga man imo mga kwarta day. Nanay guni kay Nanay guni kay kwarta. O magparty gani mo kanang amoy kwarta. Wala yan, nanay guni dere. Ano di guys? Atay apa ada mo gata ba? Sayawan ba kay naganahan ba kunan ako may bakapag na. Api ginang gata to. Wani naman daw niya. Wala kita may mo kapo yung balay gun kita dagat. Kapoy ginang ana ko kita di guys. Ana nya ana sus. Mangla ko ta mangita tagain. Kita tagain. Mo ta tigay to. Ano maginahanaan na magina? Mo gali hindi sayawan pa gali aron tagaan to. Nga awag na natin tara. Basin natin nagyan aron ba. So sige lang taglakaw, wag kita kitaan mga tao gid. Ay kita mga tao. Atay may pagwa ko ni kuyo ni mga buwangan mo nagaparangkap ng tao. Oh, may tao. Ato nang digulan ni mo daghang kwarta ka naganahan na ba. Digulan ko. Hindi mo sugot na po. Mo sugot na, sugot. Gaye. Oy, boss. Pwede man ay gun boss. Pwede mo na igan. Pwede man pero ato sa balay. Ala yung Ato bitaw sa inyong balay. Wala po siya dito ka. Basta magpaday ko sa inyo ha. Pero ato sa balay dili nga ri bakante man. Mo gali, mga tupod ni sa inyo hawa man sa ganito. Ali kay dabos bakante nagkuha ng puyo. Dali, hitan na para mapanay mo na tanan. Dali. Gupte. Hitan. Ora ka. Manaigon mi, di ka manaigon, di ka manaigon ni. Pa. Madani. Di manaigon mi si mo ya ikot. Oh, sige. Sige. Sige, pwede. 1, 2, 3, 4. Ani akam. Malagi sa amo pagdaigon. Makatugaw. Panahon sa kalibutan. Ay, sa kalibutan. May basto. Karog. Diba boss? Ngayon mo sa pangayaw niyo sa kuha. Kwarta malamang. Pag alas kwarta igapos ko niya. Para kwarta tatan ka. Mura gid mi usa ka customer ato. Wag nanaygon mi ito nga wa po mi tigay. Ay, ulis. Taygon jab. Igapos ko niya. Ala. Uy, tulis na niyo ay. Tay wala kay ta ka kwarta dito sila. Nulis may gunggol eh. Dali. Ay, tayo wala tayo. Nanaygon na to yan. What's up mga ka-James Job? It's time to shout out now. Shout out ni kong John Michael Sernog. Shout out po kong Mitchell Barrel. Og shout out yung Altia Kuyos Vlog. Please like, share, and subscribe. Bye-bye.